everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Oh, kinsa marong nanuktok. Kadit lang. Oh, unsay toyo? Leopard. Birthday. Oh, Franco, unsay toyo nimo? Wala. Yapit lang ko dito eh. Oh. Dawatan niyo. Ha? Unsa man ni? Prutas, para ni mo. Unsa? Para ni nako, ha, Franco? Siguro kang para gyud ni nako, ha? Oh, naunsa. Para lagi na ni mo. Sige, arin ako. Kadit lang. Di man nagikan. Gikan ako. Oh, mo ba? Managot na nagpalit-palit mo ka ani. Oh, ganahan lang. Nya, anong gihatagan ko nimo? Tagaan, tungod kay higala man ta, di ba? Kung kaaway pa ta, di taga-tagaan, oy. Di ka gikan di eh. Trabaho. Gikan sila mga babes. Kadit. Naunsa nang naong nimo? Ha? Nganong nang naong nimo? Namuwa mo nagmaayo. Muram nag-us inasal. Oh, kuhan kining. Pasok lagi ni. Ha? Sino kapasok man? Pasok ni Sabaw Larang. Ano napasok man? Imo kaligo ang sabaw sa larang? Ay, ligo ko taon. Iyabat Sabaw Larang. Diin ko tao na mahitabo. Dito sa usa ka food court sa mall. Food court ba? Ano nayabaan man sa ka? Gituyo mo to. Iyabaan mo ko. Ha? Gituyo? Toyo. Kinsa ko tayo nagtuyo, giyabo ni mong sabaw sa larang. Uyab ni Miss Babes. Ha? Si JC? Lagi. Abot dito. Sa restaurant. Ngaon mismo Miss Babes. Niabot siya. Nagdala siya pagkaon. Gusto siya mag-join sa mong lamisa ba? Sugot si Miss Babes. So ba nga. Giyabaan ko sabaw sa larang. Kaya matragod. Giyabo yun? Nangayo pa siya suri. Awa ko na tuyo. Pero klaro kay. Tang initar ba sabaw. Dalian ang daga si Aray. Malasa lagi. Bida. Nasahi ko taong lamas kung sibuyas tamatis. Alam, nga gud luuy agud nimo no? Luoy ko? Luoy ka? Luuy ana, kainit ana sabaw. Sige. Sige. Nya, si Miss Bibbs mo yung tabang nako. Malasa gud nimo. Malas mo lang. Pero salamat na lang kay gatiman ko Miss Bibbs. Siya mo nung naitambal ako. Nya, gara sa kaato. Gara man. Dar-garang purting inita to. Pasok mo na. Sakit kayo. Niga gid nimo sa? Si Miss Babes cute mo ay nangunay tambal nimo. Lagi. Promise. Di ka matuon ako. Nya. Unsa may sunod nga nahitabo? Wala. Ida ako Miss Bibbs, doktor. Tambalan ko niya. Palitan ko yung cream. Tambal ko na ito paso. Hindi ay. Lipay kay ka? Di ko malipay. Som na siyoy. Unsa man gyud kado, magpaabot gyud kang Franco. O nang mikay. Pero, di ako gi-order. Unsa man na? Magpa-deliver ko og atong makaon ug atong mainom. Ay kana, mao ba? Unya. Asa naman? Ay, anoy. Ni anang nag-deliver ay. Uy, baya. Matik. Ay. Okay gyud kayo nga magpaabot ka ni Dong Franco do. Og pwede pa gani nga anhin na lang usa ka muhigda. Ari ka matog. Unsa? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Pwede ka ayo. Okay na nang mikay. Sige, oy. Hikyaro na to ang pagkaon og inon nato ang akong gipalit. Unsa man ang imong gi-order do? Unsa nang imong gipa-deliver? Nag-order ko sa abuhan. Putsero o crispy pata. Lami. Unya.
Nag-apil kag pahilis. Naanang Mikay. Ay, kamaayo gini mong tao eh. May untag, pangasauon na lang kang Franco. Charon! Ya, di na lang ka magdugay ha. Anto na ko. Dad aring gihatag nimong prutas oh. Nga nagutong hatagan ko nimo ana eh. Sa nang istorya ay. Ikaw ba, doon na rin palutiyon nga toripyo sa no pwesta ni Sol. Bahala lang uroy eh. Dad ani oh. Wa ko mahangol ani. Di, mo na pasabot. Kung dawaton ni mo, hangul ka. Hindi mo dawaton, ang paila na nga, di ta higala. Franco, Palit ko na, tuo ko malipay ka. Sa gamay lang. Pero di ka, di ka bugson. Franco. Dadon lang nun ako. Sige, arin ako. Kadit lang. Oh, ano man? May isulti day ko nimo. Sama na. Sa gisulti ni Miss Babes ba diri nako. Kalabot nimo. Ah, mo ba? Sige, gisulti. Kasabot mo gud siya nga nagselos ko tungod nimo. Nga, Iya jud kong giprangkahan. Nga dili gyud mahitabo nga dili gyud angay nga ako magselos ko. Tungod kay dili gyud mahitabo nga mupunit kuno siya nimo. mau ba? Dili kuno siya buang nga mupunit nimo. Kay naidaghang professional nga nag-ilog niya. Sakita rapod. O lagi, tinuon pod. Mm. Naidaghang nag-ilog man niya. Mga professional. The wheels. Buti pa sabot, mga dato. May sakyanan gud. Nga ikaw, saan ka? Driver lang ka. Ano naman tao na eh. Sulti mo siya na. Selos mo ko. Ikaw man akong gisilusan. Kay tan-aw na ko. Mura masag, nikilig sa siya ni mo. Kilig ko tao sa bari oy. Kilig. Ang Mabitaw. kilig man. Mabitaw nga sorry. Ako nagisulti ni mo. Kay basin og musuway kag panguyab niya ba? Ikaw ba, tamgo ka eh. Pita, ano ko taon? Di mahitabo manguyab kong Miss Babes. Ingnan ti ka na. Kung manguyab ko, andi, anak ni mo. Ingan sukmagang buang nga ka. Iyo lang, bida. Gara sa kada. Painpasok, tas kumagon pagkita ni mo. Sige, rin ako. Salamat sa kasero ni magsulti na ko, ha? Bida, lagot ko sa panutin niya rin ako, na. Basing manudya ka niya ha? O di, oy. Sige, rin ako. Danon akong prutas. Ibili lang na. Oh, okay. Salamat. Rin ako. Basi gisa kita sa akong gisulti. Wa ko magtumo-tumo ha. Siya gid mismo mo inisulti na ko ana. Punan pa siyang gisulti nga mga gwapo ko noy nanguyab niya. Sige, Bart. Salamat, Bart. Justi, part. Ngano koy? Hala. Gisakitan ka? Lugmo lagi ng luha nimo. Lang kining dila sa tao. Tata palabi ang tao may ba, di ba? Franco. Konsensya nung kuda. Magisultihan ako siya. Nihilak manoon. Na, sorry gud kay Franco. Sorry gud. Nagda para magprutas ang hanggang dako. May pagwa na lang kumusulti da. Basol noong ko. Yes, ay, nanang akong anak ay. Oh, nang Mikay. Sige, pagkakus mo. Agkisas makadaghan. Liguwa sa imong mga halok. Oh, nang Mikay. Tagbo ato. Franco! Nay, Saan nang naong mo do? Franco, Saan? naon sa man dagway nimo ha? Unsa ni Uy. tagway nimo ay tugan? Naong saan ito ganyan na mapariglan? Kapatsun ko na. Kinsa man? Kinsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.